Amen. Salamat sa Ginoo. Kita ginato ang unsa ka pinilhon ang mga young people mga igsoon. Kani kung tanawon man nato ang Ecclesiastes 12:1, hinumdumi inyong magbubuhat sa adlaw sa inyong pagkabatanon. So kanang pagpamuno nga mga igsoon, aron day ma-realize nato nga bililhon dito sa mata sa Dios. Amen. Mao na nga ang pagkabililhon nato karon mga igsoon, isagad na gid nato mga igsoon. Amen. Hangtod sa hangtod na gini mo alagad dito sa Ginoo. Amen. Kani gipakita ba sa daang tugon nga si Noah gigamit sa Dios. Gigamit siya nga makapalisong sa panahon. Kani dili wala sa nahatlok nga mubarog batok sa kalibutan. Mo nang gitukod niya ang arka mga igsoon. Mo nang masama sa pagkata ni Noah karon. Kaya napagid si Moses. Si Moses gitawag siya sa Dios. Nahimo siyang companion alang sa buhat sa Dios. Si Samuel nahimong nag-alagad sa Dios nga nakapahimuot pod sa Dios mga igsoon. Mao na giluwas niya ang galingon gikan sa kamatayon o sa kalibutan o sa sala mga igsoon. Amen. Ikaw pa ka example mo si Daniel. Nasa itulog ka companion. Usay nang gibuhat mga igsoon, nikaon sila sa pulong sa Ginoo. So wala laing paagi nga mahimot ang mananaog mga igsoon. Dili mo kaon ta sa kaon sa kinabuhi. Amen. Inom sa buhing tubig.